my cousin Chirel. Hello! Oh. Watch my vlog also. Oh. Wow, nice. Sige, Tin. Super nice. Ayan na, Kaya mo itong candy, sa kolong dito sa paso. Ay, katong kuan silver. Tin, ayaw ako na sa atin. Dali lang ako. Laro po talo ilis anak. Palita. Pwede man lang kanang ipaspas pati kay maklaro mo na ko. Oo, bukit ang ginayin ko na kasi mo time-lapse. Oh, video na. Video ni ha. Video ni ha sa YouTube ni ha. Oh, dili picture dai. Ay, kalam isa ko an. Box, open! Oh, usang sa box. Ay, kalami sa pagkaon. Uy. Oni gikan sa akong grabe. Muna bunker, oh. Muna akong mao ni bunker. Gikan sa Sweden. Akong pinsan. Muna yung anak sa akong pinsan, si Tintin. Kalami sa Lidson, oy. Asa man i-stop ani? Ay! Ay! Dala na ito gitu. Sige, happy birthday dito. Panta na. Punta dali, wala na yun. Oy, dali daw. Wala na, hurot na. Birthday to you. Happy birthday